Okay, di ata karon no sa Dipolog River diri sa may ista kadapit no nga side atong gikuha og view kining pagsaka sa tubig diri sa maong suba no, suba Dipolog. Mga alas 7 no, alas 7 sa buntag karon, pizza 2 sa bulan sa Disyembre, no? Pizza 2 sa bulan sa Disyembre tuig 2016. Okay, atong gikuhaan og pagkulagway kining pagsaka sa tubig dire. Siguro kusog ang ulan siguro sa bukid, mao na nga ang tubig no ni daloy, kusog kayo ang bulog, paingon na ni sa dagat no sa Dipolog. By the way, kini si Silbert no Donduyano Sr. alias Veritas, mao ang nag-ulagway dinhi karon sa maong suba diri sa may istaka nga side no diri sa Dipolog. Okay, pizza 2 no sa bulan sa Disyembre tuig 2016.